Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Hesus ug mituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon kanila sa gibuhat ni Hesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labawng hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro. Kun pasagdan ta siya, ang tanan motuo kaniya ug manganhi ang mga Romanhon ug gunobo nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Kaipas, ang nga mao ang pangulong pari niadtong tuiga, miingon, wala kamoy alamag, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara katawo ang mamatay alang sa katawhan inay malaglag ang tibuok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton, kundili ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagna siya nga si Hesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo ug dili lamang alang kanila, kundili aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad niadtong adlawa ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Tungod niini si Hesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Judea, kundili miadto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang pangilin sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Hesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila, unsa may inyong hunahuna? Mutambong baka siya sa pangilin? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nagsugo nga kon may masayod hain na si Hesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Unsa may inyong pangandoy sa kinabuhi? Dunay kahiusa og kalinaw o dunay kagubot og pagkabahin-bahin? Wa giusa natong nangandoy og kagubot og pagkabahin-bahin. Ganahan kita maghiusa. Ang Ginoo sa unang pagbasa, sige gyud paningkamot, matud pa ni Propeta Ezekiel, nga magkahiusa gyud ang tanang katawhan. Kana kunong usa na lang kahari ang ilang sundon, dili na mahimong duha kaging harian. Nya matud pas tubag nato sa Salmo sa to, ang Ginoo bantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang gusto lang gid sa Ginoo nga muila unta ta og usa ka magbalantay. Nya tungod aning pangandoy nga magkahiusa gyud ang tanang tao, ang kalibutan duna sa iyang pamaagi sa paghiusa. Nga matawag nato nga dili ba muhaom sa gustos Ginoo nga klases panaghiusa. Diha pa mi sa seminaryo gihisgutan na ning ni ang posible nga dunay mga kaning mga dagkong dato ba, mga powerful, influential and wealthy people in the world nga maghiusa sila unya for global governance. Kana bang sila na'y magbuot nga kung unsay ilang isulti, sundon dayon. Kana bang inig-ingon nila lockdown, tibuok yung kalibutan mo lockdown, apil ang simbahan. Natuman ba na? Oh, natuman na. Kadto di ay pagkuan. Oh, pag COVID. Na karon nabalik naman ta gamay, pero kana bang testing-testing pa lang to. Moabot na yung panahon nga iningon maghubo ang tanan, hubo sa tanan. Bitaw. Inig-ingon nga mag same sex ang tanan, same sex ang tanan. Hapit na guna mahitabo. Inig-ingon mag-abortion ang tanan, abortion sa tanan. Hapit na guna mahitabo. Daghan na biya kay nituo nga ang abortion solusyon sa maayong kinabuhi sa pamilya, sa maayong kaugmaon sa mga anak. Ayan. Haron dili na magantos ang inyong mga anak, ayaw daghana, duha lang. Siya katong gasunod, ay ipatapot lang tos kondom, patiya lang to pinaagig pills, or pagpalaygit na lang, laygit lang. Nanabita kay duha, laygit lang. Basta magamit na lang na, okay na na, usa lang. Ingon sa ding usa, ako kay kuan man ko kanang sige na, G ba, gay. Nya ganahan man kong naay anak. Siya pangita usa dihag babae nga mosugot nga imong paanakan. Nya human imo din na siyang kuanon, imo din na siyang angkonon nga imong anak. Nya pagpa-change dayon og sa transfer dayon og genital. Mao na nang haron nga mura na jud kag babae, naa pa jud kay anak, liwat nimog naong. Mura ginana ron ang pangapar pamaagis kalibutan ba. Nya daghan bang mosunod ana o jutay? Tubag. Daghan we. Daghan kayo inigingos kalibutan. Kulori na inyong buhok, kuluran dayon. Kiskisi na inyong kilay, kiskis dayon. Kamong mga brown og naong, paputian ang inyong naong. Ala, paputi sa dayon. Kamong mga putig naong, ipa-brown na, ala, buwad sa gida ng init. Haron mo brown, gastog maayo para lang yun mausap ang naong. Pasabot, doon na sa'y gustong mo diktar sa tanang tao, aron mo tuman tang tanan. Ang Ginoo nangandoy sad nga siya sad mo diktar unta matuman unta. Inigingon sa Ginoo, paghigugmaay mong tanan, maghigugmaay sa dayon ta. Pasaylua ang imong isig katawo, kapituan kapito, ala pasaylo wa nay magkinihaay. Ana, wa nay magkinusmuray sa naong. Pangandoy sa nas Ginoo. Inigingos Ginoo nga dawata lang unsay inyong naangkon nga naong, unsay naangkon nga colors buhok, unsay naangkon ninyong gidaghanon sa anak, dawata lang, adawat sa dayon ta. Mo nay gustos Ginoo. Bihay may inyong gusto ani nga sundon. Kaning sa kalibutan nga panaghiusa o karing sa Ginoo nga panaghiusa. So kung gusto mo aning pangginoo, so good karon di na mo mga saba. Di na mga saba. Magsige na lag-alagad. Kay mo man ay gibuhat sa Ginoo, wa man siya mga saba nangalagad. Nya pun-an pagid na ayaw na gyud mo hunahuna nga inyong sakiton ang inyong isig katawo. Unsa may buhaton? Ikaw maoy mag-antos para sa imong isig katawo. Kay mo man ay gibuhat ni Hesus, nag-antos siya para sa iyang isig katawo. Ya, saman sunod mo na. Ha? Na so good naghilom. Dayon ayaw gyud paghuna-huna nga mabuhi ka para aning kalibutana. Kinahanglan magpakamatay kita para maluwas ang kalibutan. Mao na gibuhat ni Jesus, nagpakamatay siya para sa kaluwasan sa tanan. Nya, andam na ba mong magpakamatay kanang atong gitawag og heroic dying? Kamo gusto mo na? Oh, sus. Hasta ning nagwali. Di mo, di mo sugot eh. Sus, og mao nay sundo natong panghuna-hunaa nga andam kong mag-antos, andam kong magpakamatay para sa akong isig katawo, pagkamalinawon sa kinabuhi. Why away? Why lalis? Why gubat? Why pinatyanay? Why dinumtanay? Bisan pagpanahon sa eleksyon, manag-amigo ang mudagan pagka mga lagad sa katawhan. Doon na ba'y nakahimo ani? Gawas ni Jesus? Sa inyong paminaw na ana? Wa. Wa gide mo'y ayo. Si Jesus nagbuhat ani, si Maria nagbuhat, o duha na. Ang 11 ka apostoles nagbuhat ani, motong nangamatay gito sila tanan para sa kaayuhan sa tanan. O di 13 na. Ang tanang mga santos na atong giintron sa altar sa Katolikong simbahan nagbuhat niini. Gani ang pinaka-highlighted mao si Saint Francis of Assisi. Og atong nahibaw-an sad sa atong modernong panahon si Mother Teresa of Calcutta. Grabe kay ning ilang influence nga mura bitag ma-unite nila ang tanang na nag-away nasod. Mo na si Saint Francis of Assisi, advocacy siya, advocate of peace, nahatagan ginya kalinaw ang kanang gitawag nato Holy Land. Kay ang Holy Land padung na gina pagkatun-as ang kalinaw diha niadtong panahon ni Saint Francis. Ni pilgrimage siya didto para i-influence ang mga leader sa nagsigig gubat nga mga nga grupo-grupo og na-establish giniya ang kalinaw. Mao na naikanta si Saint Francis nga make me a channel of your peace. Ang naas iyang kasing-kasing, himo akong instrumento sa kalinaw, kahiusa. Nya si Mother Teresa of Calcutta, ang iya sa advocacy sa pag-alagad sa labing ubos, to serve the poorest of the poor. Hino naman gidaghan na naghimo ani, pero highlighted kay Mother Teresa. Mao tong pagkamatay ni Mother Teresa, mao to'y modern nato nga naabutan gyud nga santa. Hapit gyud tanang nasod, mga leader sa nasod sa tibuok kalibutan nagkatigom para mo tambong og mo hatag og pagtahod sa haya ni Mother Teresa of Calcutta. Dili na to mga Katoliko. Hasta kung na naggubat nga mga leaders nagtupad or nagatbang og lingkod didto nga nagtan-aw sa katapusang farewell sa paglubong ni Mother Teresa. Oh, inana. Be ka mo kono be, lingian na imong tupad. Ing na nagkahiusa mo og ang imong silingan. Di, mangutan ako no. Ing na kamo og ang ikaw og ang imong silingan nagkausa mo. Oy, siging simba pero siging kinusmuray sa silingan. Ang kuyaw pa gyud anhi pa gyud sa simbahan, dungan-dungan pa gyud panimba unya dito wa magtinagdanay, mga buangon tandag ko. Mo na ang ako sang pamaagi aron ta magkahiusa kinisang slat. Pamalit mog slat, di ba magkahiusa gid ta bisag wa pa ta magkailhanay. Nya unsa may simbol nga nagkahiusa ta, matukod nato ang mga structures sa simbahan, matuman ang mga kalihukan sa simbahan tungod sa atong pagsigig palit og slots. Kining atong simbahan karon Tanawa ang palibot ug ang sulod. Nindot, no? Oh, simbolo ni sa panaghiusa sa more than 20,000 ka mga donors nga siging palit sa atong slots. Tanawa ngadto sa Kapilinya sa San Remigio. Kanarong replika sa kaning didto sa Kapilinya di Fatima sa Portugal. Tanawa, di ba, nindot kaayo? Produkto sa na sa nagkahiusa nga mga tao sa tibuok kalibutan nga mingpalit og slot nato. Para ana, more than 40,000 ang namalit og slots para ana. Sinang na wa na magilhanay ha, malit lag slot. Oh, niya nasa taroy gibaligi ang slots para aning pagtukod sa atong building nga kumbinto. Mubarog ng kumbinto, mga 35 million man ni atong budget ani. Mao na sa nay simbolo sa nagkahiusa nga katawhan nga namalit og slots nga karon pila na ni atong halin sa SBF Dam. Nahalina na ta og, as of yesterday, og 12,087 ka slots na. Oh, pakpak. Kaning 12,000, naanis mga 10,000 katao nga nagsigig palit, mga 10,000. Unya moabot nig 35,000 ka slots, napa may 63,913. So nagkinahanglan na ta anig mga 60,000 katao nga makighiusa pinaagi pagpalit og slot. Congratulations, nahimo na tang liwat sa Ginoo. Nya ngato sang healing, ansa na atong special slots nga GPHG para sa atong pista karong Abril 29 ug sa atong Holy Week celebration nga magsugod karong ugmang adlaw, ang ato na sanghalin niabot na sad og 8,167 ka slots. Oh, pakpak na sa stilan. Kani siya ato ning gibuhat aron ma doon natay gitawag og point of uniting ourselves. Mao na na karon ang unity nga gustos Ginoo. Mag-unite ta para sa paghatag og kaayuhan sa katilingban. Kay kaning kalibutanon nga unity, mga igsuon, mag-unite ang mga tao para sa kaugalingong katagbawan. Mao na kasagaran nga mo lead nato o gustong mo unite nato by means of dictating us what to do. Nya unsa may ilang idiktar, kana yung hadlokon ta. Hadlokon ta. Mo na pamaagis kalibutan, hala, buhata na, patay gyud mo. Mo na hadlokon ta aron mutuman. Mo na sa kalibutan. Ang iyas Ginoo lahi, higugmaon taniya, dasigon taniya nga mo pakamatay para sa uban. Kay kung kitang tanan andam nang magpakamatay para sa uban, din ata mahadlok mamatay para maayo ang katilingban, anha na diha ang tinuod nga kanindot sa kalibutan. Kay mawa man ang gubat, mawa man ang mga kani mga threatenings ba, kani mga terrorisms, mawa man na siya. Kay kano be, lingay mong tupad kay murag luya na kay nagnaong da. Ing na andam na kang magpakamatay para nako. Eh kano, ing na kano. Na hinay-hinay lang usa ba? Oh, way klaro. Eh. Sige lang, basta makat-o niya ta. Timan-i ang pagpakamatay para sa uban, mao na siya'y pagpakighiusa nato ni Kristo nga maoy atong bugtong o maoragi atong tinuod nga magbalantay lawas og kalag.